Gipamatud-an sa Depensa ni Vice President Sara Duterte nga dili lamang si VP Sara ang nagbaton og confidential funds. Ato sa ika-dose nga adlaw sa impeachment trial kagahapon Agosto 4 sa padayong pagsalang sa testigo nga si kanhi Commission on Audit Kunkowa State Auditor Attorney Roderick Wamil. Gipakitaan ni Defense Counsel Atty Michael Powa ang testigo sa usa ka Special Allotment Release Order nga giisyu sa Department of Budget and Management kun DBM ni atong December 2014. Nasayrang duna usab confidential fund sa panahon ni kanhi Vice President Jejomar Binay. Ato paminahon ang nahimong trial kagahapon Attorney Wamil ug si Attorney Michael Powa. Ang pinapakita ko lang sa inyo is nagkaroon po ng confidential funds ang Office of the Vice President noong 2014 issued December 22, 2014. Based on that document po. Meron. You confirm. But that's okay, no? Because maybe you were just not aware yesterday when you were asked the question. I just wanted to put that on record because marami na rin pong lumalabas sa social media na si Vice President Sara Duterte lang ang Vice President na nagkaroon ng confidential funds. Kano naman nga unang gibutyag sa testigo nga si VP Sara lamang ang nagbaton og confidential funds atol sa iyang pagserbisyo sa COA.